Sa atong tubag sa Salmo, ingon dinhi ang imong dalan o Ginoo gugma o kamatuoran alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Nakahibaw ba mo unsay kasabutan sa Ginoo? Nakahibaw mo wa? Di as unang pagbasa, naghimo ang Ginoo og kasabutan. Ingon siya, dinagyud mo nako patyon, pinaagi og tubig. Unsa may iyang ipatay na to? Ha? Patyon taniya, pinaagi og nuclear bomb. Kay karon kuno ang mga nuclear weapons nga gimugna aning mga dato kay mga nasod sa mas Amerika, Russia, China ug uban pang mga nasod ug mobuto kuno na tanan. Matud pa tong akong nakit-an sa Facebook nga eksperto, less than 1 hour hurot ng tibok kalibutan ug kamatay ang tao. Kung mobuto na tanan ba? Naagoy nisulti nato nga scientist manting ito dinhi sa Pilipinas nga og usa kuno kadako kayo nga nuclear bomb sa Russia o sa Amerika nga kun maigo ang Pilipinas 1/3 sa Pilipinas hilis o patay usa lang. So mga tulo ra ta dinhi ka kabam kay sa mapas at mura ra man sa tagtulbok. Unya og mobuto na tanan. Sus Ginoo. Mo na di nata patyon og tubig. Patyon na ta og armas. Karon sige naman pinatyanay. Nya unsa may hinungdan ani? Tungod kay wa na ta magsubay sa daan sa Ginoo. Ang dalan sa Ginoo mao ang gugma og kamatuoran. Gilingiyay mong tupad. Ingna sige kag higugma sa imong silingan. Pangutan na wa man gani manglingi ang kadaghanan. Kana tupad na ginani mog simbaha, unsa nakas imong silingan? Karon wa nay pakabana sa silingan. Wa nay paghigugmaay labi na nang nagpuyoan ang mga subdivisions, na kinural ang mga balay, kanang naas mga condominiums, bisag silingan pa mugbongbong, wa mo magkailhanay. No? Dinhi sa misa, sigihan tag-ingon, ipakita ang panag-inigsuunay. Tudluan ta nga mangigsuon tas atong silingan. Pero inig-abot na dito sa actual, halak kinuralay gyud, kinuralay. Bahala na mo diha, private property ning ako. Wa mo'y labot dinhi, no trespassing, beware of dogs. Ana. Isa kinsa may dogs diha, isa ang nagpuyo. Murag mga Doberman. Nya sa sud sa balay, hala, wa nay tagdanay, di na magdungan og kaon, iya na lag kaon. Nya tua ang anak, tua sa cellphone, tua sa computer, hala, wa nay dungan og ampo, kanya-kanyang sud sa kwarto, wa nay dungan og katog, inging-ingon lights off, mga tog na ta, ang uban nagmata pa hangtod buntag, ining-ingon bangon na ta, nangatog pang uban. Wa na gyoy paghigugmaay. Kinsa ninyo dinhing pamilyaha nga magdungan pagkaon, nya magdungan gyud paong, nya mga tug dayon ini kagabi ta sa kamot. Ato ay duha ka buok. Di bisag kana tulo. Mot di ba kana mga bakakon. Ang choir wagi usang ni isa. Na gugma og kamatuoran, di kita magpuyo ana, mauna nay mo patay nato. Muna si Hesus samtang nagpuasa siya, gitintal sa yawa. Ang gusto siyawa nga si Hesus mohonong sa paghigugmas katawhan. Kay ngano man ang katawhan sa kalibutan panahon ni Hesus maoy mo patay niya. Pero si Hesus kay gugma man siya, wa siya mahadlok mamatay. Gani matud pas ikaduhang pagbasa, siya nga matarong, siya nga way sala,
nagpakamatay para sa mga makasasala sama nato, ang matarong nagpakamatay para sa dili matarong. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, patyonon. Lingi, ing na andam bakang magpakamatay para nako. Ing na ka na. Ready, go. Ang uban ay kusmod lang yapong now. Patyon, tanoong kabuanga ka. Daghan kay karonoy, ang mga anak di na magpakamatay, di na mo antos para sa ginikanan. Ang mga ginikanan sa di na sad mo magpakamatay, di na mo antos para sa mga anak. Siging diman sa mga anak. Ang mga bana di na magpakamatay sa ilang asawa, siging tanaw ng silingan nga nindot tanawon. Sabi kay ang asawa, luod naman, di na yung tanaw. Oy, pagpakamatay mo ng inyong asawa, sama nga ang pari, magpakamatay sa madre. O ang madre, vice versa. Di mo to, nga nagpakamatay, mami. Unsay una na mong gipatay, ang among pangandoy nga magminyo. Subo baya pelandongon. Pero, patay man gani. Ang sunod na mong gipatay, ang among gugmaan ng kwarta. Munang magsigi ra gyud mig pangulikta, siging pangulikta para sa simbahan. Di ba? Di ba mo motoo? Og sunod na mong gipatay, ang among authority. Magsigi ra gyud mig sunod unsay isulti sa among mga superiors, sa obispo, sa Santo Papa. Di gyud mi magsupak-supak. Sa panahon nga mosupak nami, mayawaan dayon mi. Ana. Nindot no? Gugma o kamatuoran. Sige, ikatulong lingi sa imong tupad. Ing na, wa jud ka mamakak. Ang yawa ra ba mga igsoon, kanang iyang tentasyon, tudluan taniyag pamakak. Mao na ingos Kristo, biyain ninyo ang sala, og tuo mo sa maayong balita. Og unsa may maayong balita? Ang balita sa kamatuoran. Unsa may daotang balita sa kalibutan? Kana gyung pamakak. Iya gid na siyawa. Tanawa ninyo. Moingon dayon ng yawa, kiskisi imong kilay, nya badlisi, mugwapa ka. Nya tinuod. Sus. Oy, istorya. Pakuluri ng imong buhok, kay mo batanon ka. Istoryahe. Namaka ka, ang imong buhok batanon, ang imong linaptan tiguang. Istoryahe. Ilan-ilan ano mga gulang-gulang na, nya mangunot na din unsa tawagan na nila? Facelift. Ipa-facelift. Haron kuno muhamis imong naong nya papution pa gyud aron nindot kay katan-aon. Unya kanang kunot sa imong liog, kanang imong bukto nangunot naman hasta imong paa kuyos naman kay na. Imo pa nang ma-facelift. Di na galisod naman ikag lift up. Ayan na lagpamakak. Ang kamatuoran mao'y muhatag natog tinuod nga kagawasan. Di ba? Ang yawa kusog kaya na mo manipulate. Sige be. Lingi ag usab imong tupad kani pang Ginoo na ni. Tagai siyag maayong balita. Ingna siya. Sugod karon andam na kong magpakamatay para nimo. Sige, ingna. Ready? Go. Ingna na yung tupad. Sus, grabe, agad ninyo, no? Una, hangtod nga di ta makat-on sa pagsunod ni Kristo o sa iyang ebanghelyo, ni agad ning kasamo, ni aning kagubot. Una ako, magpasalamat yun ko, nga doon na kita dinhi mga witnesses ni ining pagsunod sa Ginoo pagpakamatay. Kakita mos balay ni Cafe o ni Brad Titing, Pipito, tanawa, wa na diha. Nga naman, nisugot sila nga gubon ilang balay para makita ang simbahan. Nawa yo'y hasol. Kamo, bisag pag-irog ang inyong lingkuranan, di yun mo mubalhin atong pabalhinon. Sila, ni balhin og puyo, giguba
ilang balay. Atong pakpakan sila si Kape. Talagsaon kay na nga kinaiya. Kana bang andam kong magpakamatay para sa uban? No? Kanindot. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon ang kuno natika nga akong igsuon. Sige, na. Ako nakang igsuon kay mga anak tang tanan sa Ginoo. Wa nay pag-iyahay, magtinabangay na isip mga managsuon. Wa nay pag-indigay, magpaubos na o magsuportahay isip mga managsuon dihas Ginoo. Manindog na ta katong mangigsuon